Mga kabukid, karon mga kabukid, mao ning kuha namo kagahapon mga kabukid. So karon pa nato siya lutuon. Ato ang gataan ni mga kabukid ba oh. Makita ninyo mga kabukid, mao ning kuha namo kagahapon nga suso. Mano, una nato ibutang mga kabukid ang gata sa lubi mga kabukid oh. Sunod mga kabukid, atong ibutang ang mga tanglad ug kaning tawag nga duwaw diri sa amo ang mga kabukid oh. Sunod kani ibutang nato ning sangig ang tawag ani mga kabukid, ang pahumot ni mga kabukid oh. Og ibutang na nato ang mga lamas niya mga kabukid daan. Karon mga kabukid ato ana siyang ilunod mga kabukid oh. Wala ni siya mga kabukid. Anya ato ang butangan og mga malunggay mga kabukid oh. Para lami ang kaon ani mga kabukid, masustansya kaning mga saluyot mga kabukid. Saluyot ang tawag ani diri sa amo mga kabukid, more on vitamins ni mga kabukid.